Na ipalitan ako ni mama og kuan kining mura brick game pras katumboy pero mas nindot ni ako kay kulon pangit man to iyaha kuan gud ni ako Gami konsole na nindot kaayo na masuya gid to si tumboy ani nahangol kay dili pa kuan dili pa dula sa iyang brick game na mura big nindot pangit biya kaayo katuyang kuan gira-gira pangit kayo na dili ko strato dili ko na lisod dapat katkaton ang traka ni oy na dili ko magdula-dula di kay na makakita to sa tumboy ani na madlaway gyud ko na ninduta dagang medyo kay pislitanan. Nanindot kaayo na yun tayo nako. Nanindot tanaan ni colored pagyo kaayo na nindot kinidulaan daghan pagyo kaayo nig kuan kining unsa ni daghan pagyo kayo nigdula. Na daghan kay kapilian na kini na lang pusil-pusil ako kining gira-gira na dugayan yun taon mo ni ay arla na asa ka daw ang gianan ani kalibog Libog apunta ning dulaan na mamili na lang kod lain dula dire na daghan man nigdula na mili na lang kod dire kay libog magkaayo to unsaon to pagdula na kini na lang kay 66 na nindot kini dulaan guro dire na wala man dire oy na dire na lang na pangit man na nindot kaayo niya kung dulaan kay dagang kay kapilian nga dula iya kay pangit kaayo katumboy kay gamay ra kay dulaan gamay ra kay kapilian na kini na lang tayong racing na nindot kayo ni Ron so kini mudagan akong kuan sakyanan na na round 1 na so kayo ni mudagan akong kuan ron no go na buing hindi mo mudagan ang taong pagdagan di ani de adala no tanawa ako sugayo no na di sa day ko muulit balay kay nanaputo sige mo dito nga takog ulo na manghiram na dili ba ya iulit dayon akong brick game na dagot kay sige mo na pagmatas kay pulihan may men na tikasan kaayo matsigirig siya ingon na unya na kay siya pa daw magdula dagot kay mura ba yung iyahan ng brick game na di na dun ako to hormone na bahalag muligid siya na magdula-dula day ko dito sa unahan na kana dagan dayon kusuga mo dagan na kung sakyanan mura kagi mo mayroong tingog ba na nagunsa kayo niya siya diri ba kusuga mo dagan na kung sakyanan yala murang nakaturbo na nakunsa na sige mo dira saba magkaayo na nakunsa kayang sige mo diraan na halon sa kanyang gidulaan break game na nagpapalit na sige mo o break game na suyaon dyan kaayo nagpapalit siyang mama tubo ka yun sana hapit na ko ma-first na final lap na kaon din ako sige mo bye hi Gimo na hilas kayo din mamansin sige mo na
Unsa man ay tuyo nimo di ay? Na, break game po na imong gidulaan gimo? Na dili man gud ni break game, mas pindot pa man gud ni kontra sa imo. Napangit man ganay mo kay tan-awa lang na ako atong boy. Na. Hala, ninduta oy na. Nindot lagi ka na gimo? Nindot kaayo, dili para sa nang imuha, pangit, parihan nimo. Na, hinawayon kay ning lapaya na utro mampud gani ka na bati kay kanya imong break game kay gwapo kaayo. Kuya lang ka sa kung kuan, dudaan kay na kusog kayo. Tan-awa lang na tumboy. Tan-awa lang na nindot kaayo. Nabangga na. Tan-awa lang na, racing na. Imuha kay itom, walay kuan siga. Ninduta na imong gimo uy ako kay bati kaayo nang walay mga tao, puro sa computer. Wala ganin na mga tao imuha no kay mura mapugkag unggoy dili tao. Na, nawayon jud kay na siya oy na. Pati sting daw. Baala ka, nindot kaayo, na tora mga kalaban, Na, ninduta na na. Pati sting daw gimo be. Baala ka, di magani ka paula man ang imuha. Na, ipahira man ganit ka. Dili lang nimo ihatag. Mao to akong gikuha. Hangol yung ka. Na, sige na, good game man na. Baala ka, hangol mga ni kay ka. Kana na imuha imong dulaan. Na, palmon man ta ka be na. Swata. Yo! Baala ka, dira. Sa paulang mo. Nagi mo ba? Pahiram na. Ngulid ka ayon na. Baala ka dyan. Pangit ka imuha. Na. Makapalit pa kung mas nindot pa na. Palawa yun, jud ta ka. Ayaw, di ma.